Balsamo Sursurando. Naimbag nga orasyo gagayam. Isagot mi kada kayo ti sabali manan nga istorya nga ingkam pinauluan. Dagiti sabsabong ni Nana Iti. Dito pagyanam si kasabong wen. Dito ti pwistom. Kat si kamot, dito kamot nga gyan. Dito kayo asab-sabong ko wen. Ha? Ala? Apay ngay. Matmatay may sasabong kon. Apay ngay. Anyat na pasamak kan ngay. Sabong ko. Natay kamatan. Apay ngay. Nang itay. Anyaman ti sangsangitan yung ditan. Dito may sasabsabong ko. Natay matan. Anya? Awanan. Natayan. Sabong ko ya. Agbyag ka kanina. Sabong ko. Pangasim. Unay kayo umitan. Inang itay. Insarak yung manda kita mula yung dito unag tibalay. Nagilit lang arunan to'y balay tayaw. Insarak yung pailada kita. Madi nga ro na mainitan na gito ya sabsabong. Ay, awanan ti pagnaan. Pasig asabong ti nakabalandra dito yung unag tibalay. Ure atay simsim pamat. Sanda mo ta nakawara. Ay na, awanan ka may sasabsabong ko. Ay. Sabay nagrigligata kasi napsapol na hindi ka makiran na sabong. Irwaryo man na kita. Inang itay. Ay, masurunak. Saan nga rin nababalenta man niya mainitan? Ay na, makapasurop. Ay, rumwarak man langay. Nasasayaat pa ay. Tapnawan kontrabida dito balay. Ray, anda ka mo na tumiti sa'yo. Balsamaw. Huwag man, tataw-taw. Taumayak, ag-relax dito. Masurunak iya balay. Ray, abay, nagapa kayo ba na kininang mau? Ay, masurunak, tataw-taw. Tadyay lamulan na tiyap, aprusan na. Nagsamakan iya balay. Aya, ay na, hawawatam ka nilantan. Tapagpalpalabasan na lang ito oras na rin ay. Makapasikor nga raw nakit kitaan na gadya asab-sabawng tataw-taw. Aging ga ito nagtibalay, nakabalandrada. Makiuso mo tinaritay. Sakto ba'y? Oray lalaki akit na samak mo si sabaw sika. Awan lat, sabak ka na kita. Uray kumano pa kay ranunan na kita. Ngamsaan mo. Kahit mabalin na mga ilakaw no kayat na. Di naman nga ron kaya't ti aglakaw. Kaya't nalati agpapano iti sabaw. Di na kayat nga ilakaw. Isulat kukuin nan tagsibsibog iti mula na asab-sabaw. Anay, gatanga kon tamay sa apusam. Kat ipadawat ko na, tatabwal sa mo. Ada ayamat magata nga pusa. Kit ada ano ilakom. Ipadpadawat te pusa ito lugar tayo, tata. Dawatan yun Nagado te anak te pusa may. Uray dawatan yun tatalo. Ha? Sigurado ka? Awan, tata. Alaan nyo tadtan. Sige man nga ron. Awan nga minin tay pusa may. Nagad-ado mati pusa yo, edi. Awan dan kinan ti utot na gidya pusa. Ha? Balik tadmat. Wen tanagbabasit ini na gidya pusa may. Kit nagdadakkel ti utot iti balay. Sige nga ro din Alaan yung datatalo nga pusa. Ipadawat ko, tatabuel sa mo.
Apay dagita pusa balsamo. Tara ka ng tayo May mayat ti dingwan at tara ka ng dagita sabaw. Awan pa kay ranudan dagita sabsabaw. Sali-salilaang dagita, inang iti. Unay kamutan. Di mo lamawatan mo ton direk nakmat. Stress reliever kung anod mo dagita sabong mo. Stress reliever ang very stressful mood kanya. Isu nga ikatin yaw dagita sabaw. Tadingwan ti taripatun yaw. Saan nasabaw? No diyo ikatin dagita asabaw. Inuras nga agapatayaw. Nana iti, nagpintas ti sabong mo. Nangalaam ditoy. Inaraki di bantay. Wow! Gatanga kun. Ay saan? Dakila ko tapadwak na ita. Anya? No kayat yu, sukatak iti 5 a klase ti sabong. Ay, sure ka. Baka matayada ka niya kung ti sukat mo. Saan? Awan pa'y kada kayo day di asabong. Ika pa'y halaan natak kita agpahingaw mo na. O sige, ay na. Sigurado magustuhan nyo dagi chay. Sige, darasam ka raw. Ika halaan na noy may. Tataw-taw, adun sama dagi jay ukan mo. Ay, naganak iti 5 tay asaw. Tara ka na kun atay 2. Babae kan lalakay. Oh, gatangem Sagmamano aya. Nalakalang 3 for 100. Ngamno may salat-salam 50. Ngamno saksisika balsabaw. May mayata hintay alam ti talaw. Makalaka ka. Sige. Gatagag nga rudang. Alag na itatalaw. Abay, agurornong ka sa itinding wala. Wain, tapno mapilitan ni idang iti ang mangikat ka nagitimulan na sabsabaw. Aniya? Dingwan tirumbang nga iwanan. Saan kita nagita sabsabaw? Saan mo't amakan nagita sabsabaw? Uray madengdeng lakuma. Kit saan mo't? Kun saan damit nga agtaol. Kas kada agtiliw iti marabutit nagita sabsabaw. Isu adingwan, titarak na. Apay mananda kita nga asaso, balsabaw. Tarakanan tayaw. Dagita dingwan, tirumbang at tarak na. Saan kita nagita sabsabaw? Adamat na may nga agod-god nga suta. Ay, kurang na dyan. Agkakapsotay. Ado na yan tidingwan di balay. Talo pa yan dagiti pusa. Baka dadaulan dati mulak. Di mayat no dadaulan da. Nagalas ka taramid mon. Awampay ka support mo man kayak ngay naman. Awan mo't nga ron pa kay ranudan kada kita asab-sabong. Uray kumaano masida na kita. No may dengdeng. Saan may? Di naklama wawatan mo tan. Ay basta ikatin yaw na kita asab-sabaw. No tiyo ikatan, siyak ti mangipalapal ka na kita. Aniya? Dito ti pangikakadagiti sabsabong ko. Yabay ko dito ayan tidak tapno mariknak no alaan ni balsamo. Aday ta. Naipalawlaw ko dito ayan tidak. Masapo laban tayak dagito tapno sana maala ni balsamaw. Anyat kukuan nyo ngay, inang itay. Ay, panawan nak dito. Kay dak dagito sabsabong kaw tapno di mo maala. Ay na, talaga apagpungpung tutandak inang itay. Anyalat itsurahan nyo ditan ngay nga agidya. Nung napalawlawan kayo iti sabsabaw. Ay una yan, kurang lakandilan, kinlungon. Kung ang mga nga ipalapal mo, isama sa pulaban tayo ka. Mala, maturog kayo nga runan. Apa turugan na. Ay basta, maturog kayo. Tanay, rabi ay. Aday ta, nakaturog ay ni inang itay. Rukiya kung kalahin nagitisabsabaw. Tay nakidin ilakaw, makaambunitan.
Dahil talat ibusan nan iti oras na. Sabsabong. Masuro na. Inayadag. Tapno saan amal ka. Ni, rabrabi nga may kayo aglako iti sabaw ang tatabal sa mau. Wen man, noy may. Napudot no aldaw. Ang mga no malaylay. Iso may mayat tirabi a panagsursaur. Anya? Adu pa'y tilakok iti balay. Bagsak priso lang ay noy may. Ipagamtaw kadagiti kakadwam a mahilig iti sabsabaw. Adu tilakaw. Ikaw! Ay, usto na! Di na kong danug-danugan. Inagintay. Awan na si mga anak. Awan babain mo. Pinugsat mo tiragsak ko. Inang itay. May mayat ti dingwen nga iwanan tayo. Tapakairanudan tayo pa'y. Igatang tayo ti dingwen. Tinaglakwak iti sabsabong yaw. Awan lakad dingwan kay bagbagam. Nagngarod kayat. Sabsabong ti kayat ko. Jakmet ngarod kayat ti sabsabong. Inang itay. Makapa-stress akit kitaan. Nagsamag dito'y balay. Ay, awanan na kiti sabsabong ka. Awanan. Ala, baybayan yun nagijay. Inang itay, wan. Tano umado ti dingwin tayaw. Mabalin tayo nga ilakaw. Kit umadaw ti kwarta tayaw. Sorsorwin nyo kasi ti agtarakan iti dingwin. Inang itay, may mayat ti dingwin nga iwanan. Awanan na kiti kadwak ni ti balay. Awanan na kiti kasasarita kasabsabong ka. Awanan. Di kay manin mapanmangalay ti sabsabong ah. Ay, no arami itin nyo ti kasta. Agtalawa ka, dito'y balay. Anya? Dingwin laang ti kayat kaw nga isang petyo dito'y balay. Inang itay. Di, mangala kayo manan iti taripatun nyo asabong nana itay. Saanan? Nabakag talaw ni Balsamo no sabong manan ti aywanak. Isungag dingwanak matan. Ha? Isungay nakagsapol iti tarak na kadingwan. Bara nga dama sa pulak ngagpadarakan kaniyak. Ay, napanan nga ta ni Inang itay. Napanman nga ta nagsapo lang ni ti sabsabaw nga isang pet na dito'y balay. Sige, umunag ka dito balay. Tabumalay ka mo dito, kulas. Wan? Ha? Nay, adan. Ang adan sa magkadwa na si Mangpay. Umaykan, kulas. Wan? Inang itay. Sino ti kadwayaw? Ha? Iso ni kulas. Pinanaganak iti kulas ti ka barbaro ading wanta. Ay, sos. Ay, di yung pastragan dito'y balay day taburyas ah. Nangalalaan nyo dita. Asukin po sa laang tidingwin dito'y balay. Baboy nga rod ti kayat ko. Apay alapdan na. Ha? Kasta nga rod ti kayat ko adingwan. Kan sikatin ang pilit kanyak nga agtarakan ni ti dingwan. Iswabay bayanak. Inang itay. Come on, kulas. Follow me. Na. Taag torta dito nagtibalay maywan. Ay, balay tayo kunak kuma. Kam kulas, kam. Ha? Oh, balsa mo. Agring ka man. Apay ay, inang itay. Ingka dalusan de rogate ni kulas. Nagrogi matan de boreas. Anya? Ay, day tati magbagak ka na kayo. Ay, di nakungtan. Balsa mo. Inatipanak nga kay wanit isabsabong. Inaramid ko ti kaya mo. Ayop ti tarak na kunam. Iso nga inaramid ko.
Wala, ngamsan adito unag tibalay. Basta dito tingayat ko pagyanan Nicolas Aborias. Dito unag tibalay. Anya! Lukas na. Mabali na may sinay ti inana, tukmol. Ay, nanay tay. Sak nga ron timang tarakan wen? Ay, gudmo na. Tagsapsapol kami mo ti pangipatarakenan may. Tadi mi masangaw. Sige nga raw, taraknag. Kat kasano titulagan. No, aganak daw. Alain yun to ti anak na. Tasublian mi mo ti inana, nana. Sige nga raw. Kaya't ko na'y tatokmol. Del! Balsamaw! Lukatan na ito! Day, adan ni inang itay. Lukatan yun Tasaan mo't nakatarang ka na ita, inang itay. Lukatam ne, awan ni kastak. Aday gam ko adwa tali. Duatale. Ay, wan, umayan. Come on, Pedro and Juan. Enter my house. Ipababalayon, Juan. Ha? Apay na kita nuang kengkaldain. Nangalaan nyo ka na kita. Taraknek kano. Into naganak da. Kukwakton ti anak da. Anya? Ay, sos. Kat ijay kataltalunan at ipangikan nyo ka na kita nuang kengkaldain. May mayat dito. Tapno ada kadwa Nicolas Aborias. Ay na! Inang Excuse me, ite. excuse. Tapos tinaganda kami. Come on, Pedro Nuang. Kan Juan Calding. Aglisit ko na balsamaw. Nanay, inang itay. Tumakin day tanuang. Kanyat kukuam ngay. Ikaya mo na tadakulap mo. Anya! Ay, por Diyos! Bueno gagayam! Di tamanan tinaggibusan ti maysa nga istorya, dito'y drama tayo. Balsamo Sursurando! Insurat ni Jenna Almoite Diaz. Agyaman kami, itiingkay Panang Tarabay.